G-Prox, buksidor na po ko. Idol na ko si Manny Pacquiao. Para mahimo ko si Manny Pacquiao, mag-training di ay kubay. Ang una na ko nga training kay magsumbag-sumbag sa panchimbag. Ay, wala man day panchimbag bay. Kini na lang siguro lubi. Pwede raman siguro ni daw be. Sakita di ayani ay. Lahi na pud bi mag shadow boxing na pud ko kay shadow boxing magihimo sa mga boxer. Dire, pwede naman siguro dire. Uy, Rox, nagpractice-practice lagi kag sumbag, mura lagi kag nabuang. Wala ka kakauno. Nye, mao man ni uso ron. Wa day kagakita tong away ni Pacquiao. Ngi, tabla man gud sila god. Nye, mao gani nagpractice ko no kay ako atong balusan si Pacquiao kay ako kalabanon si Bayros para mo daog. Hala, bugua gid nimo uy, unsay virus? Barrios man to. Ay, Barrios de Totan. Nye, pariha ra mo gunagod basta kay nairios. Rox, gusto man ka mahimong boxer? Ako na lay coach nimo be. Shortan ba? Kabalo di ay ka. Kahawd na ako, waka kabalo nag-train ko. Boxer man ko sa una. Muram lagi porma og dili kabalo manumbag be. Isog lang og nawong. Dali Rox be, tudluan ti ka. Ngani una Rox oh. Sige daw. Bungko. Oh. Tapos anang kamot. Unsa man itan lahi man imo ha? Binayot man imo tiraday. Sumbagon ti kakaron. Ni, way salig sa ako abay, mura pug nakaseminar. Salig sa ako kay nakaseminar man ko. Sige na lang oy. Sige, padayon ta. Wala gyud na mautan ba? Tanawa pa lang walay sumbag-sumbag. Ay gusto di kag sumbag Rox ha? Bagay! Bakit klaro ta nanumbag ra ka og kalit. Ingon man ka, gusto kag sumbag. Di gisumbag, bayot gyud oh. Sumbagay na lang tatan ha. Ayaw sa Rox, naapa ko itudlo nimo. Ah! Unsa man? Ang boxer need nagtaas nga hangin. Kita ka to. Oh, kahoy. Saka-saka diha oh, saka naog, di ba mo taas imong hangin? Tinuod yun na nga mo taas ako ang hangin. Lagi, salig sa akong nakaseminar be ako no. Sige daw be, tistingan daw na ako. Sige, ako itig kumanda ha. Tarunga ha, kaya ako ang tarungon rin pag-ambak-ambak. Sige, dali na. Lupa, langit. Pa, langit. Lupa, langit. Lupa, langit. Lupa, langit. Lupa! Lupa! Unsa mo yun, nagihimo ni mo sa kuwatan? Hangag na kayo ba? Sumbagay na lang tatan! Dali! Isa na lang kasumbagan si G-Prox. Wala na yung hangin. Kaya na kayo ni. Babang! Strategy na itong kustan bay para mabukbukan. Matag na yung makatabang sa kudriya bay. Bantay lang yung kasakwatan, makabalos na yung kunin mo. Titi! Unsa man? Si G-Prox god nahagbong sa kahoy na black ay. Asa man? Naa dito sa kahoyan te. Adtuan na, nagkamang na biya to. Sige, bantay lang jud ka G-Prox. Hoy G-Prox. Unsa man to ka tinuod tong giingon ni Kustan? Nga natagak man daw ka. Si Kustan, gitukan ko niya. Yati katan. Uli sa balay, uli. Badlungan jud kay ka. Uli, be, uli. Yati, nakabalos yun si Kustan bay. Bantay lang yung katan, makabalos ra ko.